may buntag, may hapon, may gabi, mga isong tagasunod sa atong programa, Kwento at Babala. Ang atong tagaan o pagkagad karon o ang pagtubag ng mga pagutana kabahin sa purgatorio na matod pa nila. Tinood ba nga inikahuman sa tao sa iyang kinabuhi din sa kalibutan dunay bilangguan para sa iyang kalap? Tinood ba nga kini makatagamtam o mga kasakit sa dili pa ni mo sa kaglangit? Wala mo itong mga tao nga itsuhon si Ginoo at to simpirno. Sumpra na kadakong sala. Pero katong mga tao nga doon ay gamay namang sala, dili po itong impirno sa Diyos. Mao nga matunila, tinuod ba? Na doon ay bilangguan para sa mga tao na kasala o gagmay. O sa mga tao ang gustong limpihan sa Ginoo para pag-abot sa adlaw nga mas limpihan na sila silang kahugaw sa kasaglangit. Ang kasaysayan sa usa ka tao o dinhi sa kalibutan sa papuyo, sinuod yun nga doon na siya ikalang. Doon na siya espiritu nga mo'y parte sa iyang kinabuhi nga dili mamatay. O kining tanang tao kay nakasala kanta na na sa Roma 5:12 mo'y hidungdan nga nagpakamatay si Jesus. Ilagi, dili naman paigo, dili naman mahimong kalidad, sakto, o ang pagpasaylo sa sila pinagi sa igamit sa unang panahon ng mga dugo sa kamero. Muna nga, dili na kaya. Tako na kaya sa kalimutan. Muna nga dugo na gini Kristo, mo'y giula para mapasaylo. Muto'y unang pasaylo na gihatag ni Kristo sa kalimutan. Pero humanya pa sa ilo ang tao, dili kalimun nga kining tao doon na magyapon makahibog gyapon sa actual sin. Makasala gyapon siya. Kay ang tao sama niya siya sa scorpion. Nga bisan imo siyang puniton diha sa tubig ug imo siyang luwason kay naanod siya pag humani mo kuha niya. Mamaakra gyapon siya. Kaya naman, hinaiyag yun sa usa ka-scorpion na umaak siya. Busa ka ng tao, bisa ginuwas na sa Diyos, apat kinaiyag niya na magkakasala siya. Magkasala agad siya. O niya, hilig, kamatay sa tao, magbalon din na siya sala. Kay wala may tao na matay nga putli o nagmatay siya na huwag niya sila, gawas niya mga meri ni Christ. Kung ni Anto ni Inok, kung ni Elias yung ibayaw, lawas ito lang. Busa, kadaghanan sa mga tao nga batay, magbalon dyan kung mga sala. Pero matod pa sa 1 Juan 5:16, ang sala, kuman ka mamatay, na magibalon sa mga tao, hindi pariho kadagko. May gagmay, nga sala, may dako nga sala. So, doon ay sala nga mapasaylo pa, kung doon ay po sala nga hindi na mapasaylo. Katong mapasaylo pa, motoy sala nga ibutang sa gitawag nila o bilangguan sa mga espiritu. O katong dako na kang sala, motoy gitawag na bilangguan kauban sa demonyo kay Eterno. Apan din hita aning bilangguan sa mga espiritu nga doon na pa'y panahon nga mapasaylo ilang sala. Asa mabasa, nasa Matthew 12:32, matod pa sa Biblia nga mapasaylo lang ang nagsultig dautan sa anak sa tao. Apan ang nagsultig dautan sa Espiritu Santo, dili mapasaylo karon og sa maabot nga kalibutan. Ha? Karon og sa maabot na kalibutan ang giingon. Sa to pa di ay, doon ay pasaylo na mahimo sa sunod ng mga kalibutan. Dito sa laing kalibutan, doon ang may dili mapasaylo, doon na po'y mapasaylo. Muna ni ang katulos, ang gikukod kita sa Dios sa iyang pasaylo. Ana ka maayo Ginoo. Una-una, gipagamatyan ka pinagi sa dugo ni Kristo. Sa lawas ni Kristo, manigigamit niya. Ikaduha, dibilin niya ang sakramento sa pagkumpisal para kung makasala kag balik, pwede ka pasaylo sa kumpisal. O diya kay mamatay na sa kay kumpisal, bukuron lang yatun ka sa pasaylo sa Dios. Muna gitawag niya, bilangguon ka o linisong ka. Bisag patay na ka,
apat bukuron gyapon ka, maninguha gyapon ang Dios, napasaylugon ka sa imong sala. Ang sala gud maisuon sa Mateo 15:11, maoy makapahugaw sa tao. Musa, kung mamatay kang doon sa la, hugaw ka, nabubiyahe sa laing kalibutan. Pero ay kamala ka, matunit isto, doon na pa'y pasaylo sa laing kalibutan. O sa laing kikakanglan. Dito ang dapita, itawag o linisan ka ni Kristo, hugasan ka sa Ginoo. Nana sa Isaias 4:4, nga doon ay lugar, unya, alang tanin niyo, arun, pagkahugasan ka mo ang inyong mga kalab. O na ay hugasanan sa kalab. Doon ay lugar, hugasan sa kalab. Nga naman, kato mga tao nga giplanuhan sa Dios nga malangit, dili to kasunod og langit, bisag gamay nga sala. Mahugaw siya. Naana sa Pinadayag 21:27, gabisan gamay ang hugaw, dili ka makasunod sa langit. Busa kato mga tao, gusto sa Dios nga luwason niya, unya doon ay hugaw gamay, iya gitong patut pa, linison niya, pinagi sa paglinis sa ilang espiritu. Nang sa may buhaton sa Ginoo una-una, nasa 1 Pedro 3:19, yun ang kamatay sa tao, dalon siya sa bilangguan. Naadtugan isi Kristo anang dapita. Pero ang mga tao nga tuan ito daghan kayo, ang mga tao sa panahon ni Lui, iyang isang yawan, ngayang mo kabala ka, kay duna pa'y pasaylo, kuman ka mo mamatay. Tinuod dina, tana sa 1 Pedro 3:19, bilangguan sa mga kalag o mga binatay. Asa man ang dapita? Itawag na sa Espanya, Spanish nga Biblia, Los Espiritus Encarcelados. Karsil, encarcelados. Bilangguan sa mga espiritu na gitawag na itong Katoliko o purga. Turyo, purga, kuhaon, purgahon, turyo, lugar. Lugar nga purgahanan, lugar nga linisanan. Unay, encarcelados. Encarcel, prisohan, karsil, bilangguan. Matupad sa English, a place of confinement. Lugar nga linison ka. Bilangguan sa mga kalat. Muna say, itawag purga. Turyo. O kay bilangguan man, natural, nga doon ay parol. Wala may bilangguan nga wala parol. Basta once na bilangguon ka, mabayran ang tanan ni mo mga kasalanan, siyempre maparol yun ka. May tuloy sa Ginoo sa pagbutan sa mga kalag na doon ay sala na mahugaw ay makasarat sa kaoglagit. Dito niya ibutang niya itong bilangguan na dapit lagi adto niya. O sa may sunod niya sa bilangguan? Bangko? Kama? Dili? Ang naani niya, gitawag nilang purifying fire. Kalayo nga muputli sa tao. Sa ato pa ang gamiton sa Dios nga hugas alam siya pagkahugaw sa tao sa iyang sala mo day ang kalayo dili dili tubig kun dili palangoyon ka sa kalayo atong kalayo putliun ka nara sa Zacarias 13:9 nga putliun ko kamo pinagi sa kalayo saba sa tao nga nagputli sa bulawan pinagi sa kalayo oh bara ang imong kalimpyo usab bulimpyo day ang kalayo ngano ba sama sa bulawan, mukita, gudayag, ang iyang pagkatinood na bulawan. So, malimpyo siya. Pure na na bulawan. Then, human ka sudugon dito sa pilangguan. Matun pa sa 1 Corinto 3:15, dayon sila maluwas, human sila masudong sa kalayo. Tinood dyan, na yung mga bisikulo tumabasa, na human ka linisod sa kalayo, maluwas ka. Mao ka to'y dapit, gagitawag, o justisya sa Diyos. Kay doon na lagi sa lang gamay, doon ay sa lang dako, matod pa nila, God judge shall never execute punishment beyond the criminality of the person. Dili ang tinuod nga maghukom, dili muhukom, o dili patas. Mukom siya na doon ay katarungan. Ang gamay sa lang, kamay sinod. Ang dakog sala, dakog sinod. Muna'y Diyos. Muna'y lugar sa purga. Pero tungkol kay matod pa sa Salmo 111, God is justice. Ang Diyos, justisya. O nga, dunay purgatorio. Ang tinuod, duha labang kabuok,
destinasyon sa kalang sa tawo. Langit o imperno. Pero ang problema lang, ayha ka madestino nito, muagi ka purgatorio. Kaya purgatorio, dili man destinasyon. Kaya purgatorio, lumalabay naman nga silot para makaadto ka sa usaka destinasyon nga gusto sa Dios dagunin. Busa, ang purgatorio nagpadayag gayon gini sa justisya sa Ginoo. Matod pa, if you reject the teaching of the purgatory, then you deny the justice of God. Kung wala ka mo uyon sa papanudlo sa katoliko, may tungo sa purgatorio, then sama rang ibang gisalikway ang pagkamaayong maghukom sa Ginoo. Sama rang misulti ka na ang Diyos nilang maayong maghukom. Bisa ng kamay sala, iyan imperno, kay sala malagi. Pero ang Diyos nagpakita sa iyang pagkamaayo maghukom. Patas na maghukom. Kung salang gamay, kamay ang silot. Kung salang dako, dako ang silot. Kana kung imong supakod, nasupa ni mo ang Diyos. Muka na ang ato tubag sa nindot na pangutada, kung tinuod ba na may bilangguan ang mga salam kung namatay ang tao. Taka salam.